Hello guys, majong adlaw natong tanan. So karong adlaw day guys, mapay paghumana og hatod ni Lixian. Diya paghumana mo og paniudto. Kuan kanang naghatod ko nila Ate Monica, nila Ate Amy kay dari man sila. To sila bay ni Kuya Mario. Da nakalipstick ko Mario kay naghatod po kong nanay. Paghumana naghatod ni Lixi, gihatod na sila Ate Amy. Diya gihatod pa nas nanay. To nagmeeting sa senior citizen. Anja kami radaris tatay og si Aliana kay si Ate Ali tuning balik silang trabaho sa Kalingganay kay pait lagi kadurog wa trabaho. Di nakasaligan ag vlog. Ja gamay na pag mga views na moron guys kay tungod sa kanang daghan bitaw daghan na roy nang gi-vlogger. Manang gamay ra ang mga views ron ja di na pud ingag kada buwan mi makasweldo. Depende ra pud sa tan-aw ja mo nang agabanda ni daghan jung salamat jud guys kay kanang wa gyapon mo undang sa pagtanaw sa mga vlog bisan magamong naong mararag naog irong subo bisan magamong mga vlog balik ra na gyapon mo nag kanang balik-balik og tanaw. Salamat kadto ninyo guys ja. Karon di ay mangmutang kog na wahin ako pamutang kay nagdali ko ganiha kay maliit tas Lixi ja sila ate pod mag napapay gi-asikaso dito sa ilahang bahay ni Kuya Mario gikan pa puto sila police station ja magbutang kog sunblock na wahin na og butang. Mao ni kato ang gipalit ka baligya ni Prami. Ganahan ko magamit sa kuan kay sa sunblock kay sana di siya para sa uban ba nga magkuan mag kanang naay sana magkabang-kabang kani siya murarag wa alcohol sa una kay naghawid ako sa motor klaro ay tiapin gikan ako naligo pero ang gingani kang buhok kay di na paggan sa mag-drive motor mo kugwak-kwak ini kuli pagwapa sa pagtang Mario guys kay bisag naratas bay pagwapa punta kay maingan na tag wak-wak kalupad agang bagas kay nanaghan murag wa ko ning adun sa sabon or murag padong na pagkuda ni madaga basta ingani ko lipstick ba Mario kay na kuan na kang simod na sana lispad na, tanawon. Da na papagisugo si mananghili na ha. Hapag pa po na madto kay may mabili ni Aliana dani di man nakabijaan si Aliana kay kalitra nagbijog sa krusada na daghang motor. Lain na ba mga sakdanan dari kay magpahagoros ra kay simentado na kamong krusada dari. Da si Aliana way magbantay. Kalitra na nagbidyo hay kalibutang tatay hindi na mas tatay kakita mo nang lisod jud ugoy mabilin dari sa bahay. Love you ja. Looy pas Aliana kay nagipamati mo nang sigig sapot daari. Gisip-on. Kay panahon lagi padari mi kabuntag arang inita ang kalitrag uwan. Mo nang silik si ajang gibawnan og kanang kao as jang bagi sud-sud. Kao to ni Ate Norlina Abdullah. Salamat si mong kauti kay nahimuslan jeng Lixi. Ang gidada atong gipasan sa jang bag kay kuan. Nalagi uwan. Nda na may time mo di si maligo, nda uwanan may. Balik mo mas Kalingganay kaysa. Nagtrabaho man imong mama. Manang kamera dari na bilin. Kay kinanglan mas nanay mo apil sa kuan. Citizen jay. Nag-uli datong nanay. Mato na ko gisugo ni manang hilin pa ko clearance kay magpabunjag sila rong pista. Bunjagan si Precious pohon. Unjag murag ninang ko. Ninang kong Precious makakantag litson baboy. Kami dari kay di man may magpista magpahinungod rami maampit rami. Magpasalamat rabas. Kuan. Maglitson man sila manang hilin. Kaya na may ning sponsor nila sana all. Bunjagan si Precious. Agang buhok kay ning balik tapos pagkakulot na. Ingani kasi gang buhok sa di pa jud na ingani mo masamot pagajid ni balik ras pagkakulot-kulot mo gajid ko sa una. May pagka natural ba. Mintaha gajid pag mang sunblock ta kay katang naong di mag kampat-kampat sa kaitom. Intahag na sunblock. Mutik-mutik mo pag Mario.
Gabi ide guys, arang suko sa igsuon ni atin ni Bingbing. Dari nagchat na nagpirat magpagkukay. Upay paghuman na magpanihapon dari si Bingbing, nanay, tatay, ako, Liksi, o si Aliana. Gichatan mo kung taas sa igsuon ni ating Bingbing na. Ipambargo ko ng silpong Bingbing kay kuan, naguyab-uyab na kuno. Wa ko ning embargo kay maluoy mo kung Bingbing. Narago ng Bingbing og kuan siya mag uyab-uyab nga eskwela pa man, first year pa gani, mabagal pagsugod pa eskwela, wala naman ako na. Harang gibasa kay basig mo kaingan pas Bingbing nga nagbuot-buot ra ko gago ang adjang gibasa sa isang atubangan pa nila nanay. Ito na nasukog yung ate ang sukua kay agi uyab-uyab kuno pod is igagaw ra. Okay ra ko ta kuno manguyab ugla kanang lain kanang di ra igagaw. Igagaw ra kuno pa ikikuan uyab. Tinagad man kuno nga naay sila relasyon. Tinad ko nga nagkauyab si Bingbing og isang igagaw kay ag chat nila Bingbing ug sa katong nailaki gi screenshot man di gisend ni sa atin ni Bingbing. Gisend pun sa atin ni Bingbing na man direct ko na kay bawo. Suko ra man pas Bingbing istoryahan gabi para raman ta pud ni ja. Nung daghan na kang bugas guys oh. Ja si Liksi galaba ra gid ang Liksi kay kada uli lagi musumbong na hunga di lagi kuno si kakak isang snacks. Nang kanan snacks kada adlaw Yakult o Fudgy bar kay Fudgy bar og Oreo og cream mga dinay jang ganahan og mga rebiskuy nga na di na ka jam kaon ja. Fudgy bar man og Oreo mo na ijahang kada adlaw jud ibawon ja ang kutangag Yakult sa kabuok. Maingon man siya nga uli nga gikatasan ko siya kay di ko na siya ka snacks kay ilugan ko na siya isang classmate. Naman noon pa Jesus amo ang mga ginikanan sa grade 2 mao mo pud ko mo chat mo na na ramang ko ning chat nga na na ramang istorya ijang ma'am ang ipaybaw nga na istorya na ko nung ma'am tong na classmate ni Liksi. Kay gusto ko manambag si Liksi. Sa pagkapanambag ka nga agijang snacks kada buntag upalis di naman siya makakaon. Diya mo nang inigulit din niya kada hapon res ba ya dijang pasnakon. Diya inig ka tingpaniud to po dapat dijang kuan nagatas usahay diya usahay di mapun minom. Kan pakan og daghan. Kay di lagi kakaon dito. Diyan na po ko magtiwas og vlog guys kay maghinlo sa kudaris kuan. Bay magtiwas ako sa hugason. Kaya dagang hugason ng gitampak. Tampok. Diyan na po kay kuan magtiwas ako na hinlo og hugas. Lami ka itong tighugas kay guwapa na naka-lipstick pa. Bitaw. Agang gisuot guys kay ganahan kasi ko magbalik-balik daan ng among uniform sa kamang pag-reunion sa batch 2014 kay ganahan ko suot kay kuan bugnaw bitaw sa hang pamanit. Way igang. Nya kuan ganina day pong buntag ako pa naghatid og ako maghatid ni Kuya Mario kuan pamahaw. Sa ko po nagpaniud to karon din ako magbalik-balik kay mahal na pag gasolina ron ja. Motong jang hapon maghatid sa ro pag panihapon. Maluoy magudming dari maluoy pud si tatay maitok basta tag di hatdan. Kay kinsa lagi pud nas Kuya Mario ag minamahal man pud ang ate Monica. Lisod luoy man pag di hatdan ja moton ja maghatid pag panihapon. Diyan pud guys kay magtiwas ako og hugas. Hello guys, manade ko hatid nila sa Ate Amy. Tapos alis siya kay uli na pud sila Valencia. Hindi kan pa ko gisugo ni manang hilin pag human naghatid ni o pag human nagkuhang Liksi kuan nagbingdit so ko pag human naghatid ni Liksi ning adto ko dito hatid nila Ate Imig Ate Monica lungsod kay kuan muli na silang Valencia. Anja pag human da may gisugo na pud si manang hilin kay magpabunjag man lagi silang precious ini kapista. Nagha ko clearance para pabunjag. Diya pa pang gipapirmahan. Kuwang pagduha ka tawo nga mo pirma. Ugma na ra mo pud kay hapon naman.
Diyan ako spasyonan guys, kaya yung tanong kung ba hinog, kay giluod ko sa ang gikaans. Bawas luod ba? Huwag man ko nakitang hinog. Nagang buho kay, ilainan ako kay kulot na gajud. Dagang cellphone mapampaadyo kay kuan. Hapon naman, abtanan ko sa hapon dyan. Tagaan mo kung ate Monica pang paadyo. 350 may bayad paadyo. Sa katong on-off. Diya, kani si Jana pag-apoy ni Jay problema kay ag LCD alis dinonan diya mahal mag LCD diya ningin man tong maadyo hay cellphone nga madyo pa kuno mo palit og bag-o kaysa magpakuag LCD nga bag-o kay ag LCD kuno karon mga piki na dali ra gapon kuno maguba mag-init. Diya mo ingin lagis upaw nga basin ko naningil na ning cellphone magpabag-o na abay ibag-o. Nja, karon day guys, dako dari kay Silixito adto sila Aliana nagduag si Aliana ra ba kay nagpislang. Luoy raman ka magtutog sipon. Hala toy napuwak. Mi ay si dalok. Grabing kaana na harong adlaw. Sakit ni hang kanang naitahi og malabian bitaw ko drive sa motor. Magut-ngut. Sabi nagmaka palabi po tagpadagan. Napupo lagi green pa. Tangabrihan. Ay! Dabong na nalabian ni siya kang kasag bitag uwan. Di dayjid lalim og masisaryan ta guys kay kang bitang magsigig uwan, sabot magkilat, magngut-ngut ag kahang operasyon. Anda kaning hang mga bukog kay murag ipang tusok-tusok kaning bukog sa hang likod. Dari man to gipaagi tong dako nga dagom nga anesthesia. Magngut-ngut. Para siya gitepuk-tepuk ba. Barbag sakit pag ipaak og umigas. Nang moing kog di na gid ko magpa cesarean kabana magalit tag-apam puhon. Ay, siga. bitaw di lalim ba guys na masisaryan ka diya ka nang mahaga kasamot kaya nagbagha kog kahoy das natong adlaw iwa naman may kahoy nagbagha ko pagkagabi iwa gazin ko katog kay grabe ngat-ngat sa hang operasyon kay nang haga ko bagha diya bagha ba diya kay gahi mangasag ka nung nahalabian man ko bugha ganahan pag ko kay anay humok ra man pag bughaan diya mawala gito nahaga pag kurong adlaw kay kada alas city media hatid na sila eskwelahan diya naguli hatid na pag ko atong Kuya Mario pamahaw diya mo na lagi nang ahong sa kupo nagpaniudto sa kupo na namuna na paniudto para di magulik-balik. Di karon pa nihapon di ko maghatod kay na pa may pagkaon kay dagto man pagikan sa Timonica ugma na pud pamahaw kada buntag. Nya ni alas 4 kuha na pud kong niksi. Karon kapila ka ako balik-balik cross kursada. Nya gani hapit ka jid madisgrasya kuwang na ra man gamay nga katunay nag tricycle mga bata nagkarga ginabas nga kahoy dadto dapit ilati Monica kay padung lagi ko kay maghatod ko nila hapit jud madisgrasya hapit ko mabanggaan kay nawad-an sila break nangatawar pag mga bata matugali kay mga bata des ang likod ng gilakaw estudyante lajo ra pud sila ako wa pa ko ka break adar hito ka ditso na ang tong tricycle kurat lagi sila ate Amy karang kasugang pagkabutuha. Nda delikado kay tricycle ba ja apila ray pug sa motor ug nabangga to diretso na ho pag impas puskay jug motor mador magmotor ay mapuskay hapit jud madisgrasya mo nang di jud pas susulabig drive kwanto ka bata 4 ka bata diyan nagkarga sila ginabas nga kahoy ditso raskuan nawad ag break to ilang tricycle kulba adin nga kay ko ditso na banaho mo naka break ko diretso makakita na nga nagdiretso na sila ning break ko diretso kay wa pa po naka-break dagto kami may mag-igo pilit ko dagtong tricycle dahil nagkuan ni nanay guys kanang naay
kamuti nabuhi na. Pugihan ka dyan is nanay dia. Nalami na dari kay kanang nagitam na ni nanay kamuti. Na guys, nice na tanawon. Ang tura datos babaw. Gasakit ang kuan puson. Nami na tanawon na ni. Mao ni katong ganas nga gipaliwat ni Kuya Adjoy nga gikan kunog Cagayan ba to? Mao ni siya. Nami na tanawon. Kinanay tanim maka kaurap tag kamuti. Sunod buwan. Diyan mo na din yung vlog guys kay hapon na. Mag alas 6 na. Salamat sa inyong pagtanaw guys. Bye. God bless ang pingutanan.